Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Meme, 28 anyos, ug may duha ka mga anak nga babae ug lalaki. Taga Dipolog City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Naglibog na ko ini kay ingon man ang doktor na wala ko nukoy sakit. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa ingon ni ini. Ingon ini ang mga panghitabo. Ate! Mark! Dali na mo! Pamauli na! Husto na niya ng duwa sa gawas. Ali na, pamauli na mo. Panghimasa na mo. Di na ko ba? Di na lang si Tuba. Oo. Si Marco ay nandilin ako. Dakpon gyapon ko. Husto na gani mo. Sige na. Panghimasa na mo. Aron manihapon na ta. Human naman ko luto og panihapon. Tanan dayon sa ligaanan, Mark. Manghimasa na ta. Dali. Diyan ka na ron. Maag mo. Ilagay ko magdiwa ka. Manghimasa na ta. Mark! Sabo pa. Manghimasa na gani. Ay, luhiyas ako mga anak ko eh. Nagtubo sila nga wa ang ilang amahan. Tuwa sa layo magtrabaho si Dario. Kung mas luoy sab ko, ako rang usa solo nga nagmatuto sa akong mga anak. Aray! Usa man na! Si Mark, may mangilagog ka po. Bidag yun mga bata. Sakit mo yan po. Bidag yun ninyo ay! Nasad mo dire? Nag-away nasad mo? Ikaw ba, Mark? Daog-daogan yun kay kasi mong maguwang, oy! Ganun mag-away magiging kang ate ni mo, ha? Adad ka na lang yung pangaway sa maguwang ni mo, ha? Dali na, good, be? Dire! I-plaster ang kamot ni mo kay bunalan ko na ining kabo. Masaya, Aray! Wak pa gani! Mag-anad ng kamot ni mo, ha? Kini ay... Lumpunin ako po. Basta man mo! Human na magpaghimasa! Halalakaw! Saka na mo sa taas kay... Ang akundukan! Ano mo ka ma? Maglisod ko ginawa! Ang akukuot ang akundugan! Iinit ang pamati ko sa kong naong... Ma! Sandig makas bongbong, ma! Ma! Hindi kong tubig, dali! Sa mo biha, oy! Gamo mo! Ma! Lola, tabang Lola! Si Mama! Unsa na ang imong pamati, ha? Nga nakainom ka nagtubog, Mimi. Paghihapon kayo, ma. Sakit ang akong dugaan. Magtugbang sa akong likod. Hasta sa akong abaga. Marag panuslukod. Marag dunlan ko. Marag mubaras akong tutunlan, ma. Ginoo ko intaw na unsa ka man. Ang ayos nga akong gisogo, asa naman, ha? Unsahon na ng ayos, ma. Ibutang nako sa imong agtang. Tingalig ni Saka ang dugo nimo. Unya, kumusta naman ang imong gibati, Mimi? Nga arang-arang na kamay, ma. Pero napaghapon na akong kahatlok. Pastilan. Kinahanglan magpa-check up ka, ana, ha? Kay basig unsa na na. Basig may sakit ka sa kasing-kasing. Sakit kasing-kasing. Tungkol dyan! Ito ba ka pa? Tungkol dyan pa! Ano mo sa mga sigod? Dili pa! Ha? Ano ba? Unsa man nun, ma? Ma! Itay! Si Serso maranog ang iyang anak. Ato na. Maayaw taon. Ma, pero niya ka. Ano ka? Nagkurog ka man, good. Naunsa ka? Natinghakit ko
Nga nang kalit kong naingon ini, nga dali ra kong maratol kung makadungog kong may mag-away. Sa matong among silingan nga amahan og anak nga nag-unay, gitabang nasab ko nila nga murag nagkurog ang tibok kong lawas. Gihilot sa kong ig-agaw nga laking akong mga tiil, ingon man ang akong kamot ug o. Kay nang kahi naman ang akong kamot, ug may gipainom sila na akong tambal. Unya, unsa man tong gipainom ninyo na akong tambal, ma? Tambal ka tong ate nimo sa imong maguwang nga may sakit sa kasing-kasing. Ay, may sakit gid tingali ka sa kasing-kasing nimi. Sama ka sa imong maguwang. Kay naulian ka man nga gipatumar na ako adto. Tuod, may sakit man na ituod sa kasing-kasing si ate Mano. Oo, oy. Gitabang sa to namo kani adto. Pastilan ninyo. Nangaon sa man taon mong managsuon. Ngano mga masakiton man taon mong kasing-kasing. Mong magpa-check up sa dami me. Unya, wa man tay kwarta, ma. Bahala na guwa tay kwarta. Mangita ta. Ogma. Adto ta og doktor. Limpyo raman ang imong ECG. Wa ko'y nakitang diferensya. Unsay buti mo ipasabot, Dok. Wa kay sakit sa kasing-kasing. Ay, salamat din taon. Pero unsa man din akong gibati, Dok? Dili lang ta pwede mo kaon og hanga pagkaon ha kay acidic ka. Unsa? May iresita ko nimong tambal. Kinilay tumara. Unsa mo kuno nagresita nimo? Para sa akong pagka-acidic, Dar. Oy, para sa heart. Basig gusto ra pud ang doktor eh. Taas lang kag-acid. Pero kuwang man ming mama magpagtuoan na, Dar. Uy, nagtuo man sab si mama nga doon ako'y ulcer. O baka misakang akong kabuhi. Unsa? So, ayan sa punya na mo katos Bisaya, Dar. Uy, basig maayo ko dito. Na sige. Kung unsay makayo nimo, Mimi. Usay gibati ni mo? Musakit ang akong dughan iyo. Diyot-diyot lang kong makuyapan. Ilapin akon makadungog kong dunay mag-away. Magkurog tayon ko. Unya makuyapan. Magkahing ako mga kamutog tiil. Bebe ko na be. Ito rin yung musuhan ha. Duyot ko na. Uy, may sakit man ka sa kasing-kasing, Inday. Ingon ang doktor nga wa ko anang sakitan, uy. Tuna, oy. Nasa lawom ang depresya ni mo sa kasing-kasing. Di makita sa doktor. Unsa? Naglibog ng cute ko kung unsa ning akong gibati. Kay moingon man ang doktor nga wala ko'y sakit sa kasing-kasing. Apan ang mananambal nag-ingon na may sakit ko sa kasing-kasing ug naalang sa ilawom nga dili ko no makita sa doktor. Ingon og sa na-insomnia na sab ko hinuon kay di ko makatug nga maguna-una nga magpamati sa kong gibati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung masobrahan ko sa kasuko o bisan makadungog ko nga may mag-away, makulbaan man dayon ko. Muhuotang akong dughan ug makuyapan ko. Doon na pa ko'y sakit sa kasing-kasing. Ikaduhang pangutana, nagpa-doktor na ko. Apan ingon man ang doktor nga wa ko'y sakit sa kasing-kasing, kay limpyo ra ang akong ECG. Pero ingon siya nga bawal na kong mukaon og hang kay acidic ko. Ingon ba din ni ining bation kung acidic ang tao? Nga murag may sakit sa kasing-kasing? Ikatulong pangutana, dihay kausa nga nakuyapan ko. Gipatumara ko nila sa tambal sa akong maguwa nga may sakit sa kasing-kasing ug na okay ko. Wa ka masayop tong doktor nga nag-check up na ko. Angay ka akong magpa-check up og laing doktor para sa second opinion. Pwede pa nga magpa-ultrasound ko sa akong heart nga di mo agi og ECG. Ikaupat og katapusan, miduol ko og mananambal kay magpahilot ta ko sa akong kabuhi. Kay basin sa kabuhi ning akong gibati.
Apan ingon man siya nga may sakit ko sa ilawom sa kong kasing-kasing, mauwa kini makita sa doktor. Husto ka siya? Kinsa may akong tuhuan. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mime. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa mga problemang punto medical, punto personal, emotional, behavioral, psychological, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Legal nga mga problema, pagatambagan ka na, niya ato ni Ellen Batan. No? Kasi pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-sulat na kanamo, pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Order sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga think positive and positive things will happen. Mao gyud. Kung negative di kang daan, di na mo gawas ang imong adrenaline. Negative di ko kang daan, no? Para sa una, muduwa kong tinis, bisag mayo kayo muduwa ang akong katbang, akong unahon na, kaya ko na eh. May panahon po nga, ma-upset na ko siya, o mapildim gani ko, at least na-fight. Di po din ko gisi-isi lang, no? So, think positive. Bahalag, tagilid tabs. Akong i-greet din ng mga taga Vicente Soto. Daghana ra ba ani nila? Ako laging paspaso, no? Mayang pagpaminaw dahil ni Rodel Abilong, Philip Saranillo, Carlito Rapirap, nga taga Dinyaw, Bohol, si Timmy Gukutano, si Verano Rogelio, Joel Cubillo, nga taga Kalapi, Bohol, mga taga Sambuan, Cebu, no? Mga Bilonggel family, si Rimerito o si Rini Sito, si Berto Madaya o si Trisapil saan siya? Bilonggel gapon, no? So atong magtatampo karong adlaw si Mimi, 40 years old, taga Kuwait, Hinatilan, Cebu. Ambot lang mga Libradilla family dia sa Alegria, no? Kumusta naman dia? Jacob sa Alegria, Cebu. Kumusta naman, no? So, unang pangutana ni Mimi, kung nasubrahan ko sa kasuko o bisan makadungog lang kung may nag-away, makulbaan man dayon ko. Muhuot ang akong dughan o makuyapan ko. Doon na ba ko'y sakit sa kasing-kasing? Well, kuhaan siya yun. No? Kung suko ka, makuyapan ka, murabitan sa among pagtuon kaming flight and fight, no? Kaya kung suko kay ka o na-stress ka, there will be pooling of blood manggod nga to sa lower part sa imong body, nga to sa imong extremity, sa lower extremity, sa imong tiil. So, it will follow nga kulang ang dugo nga mubalik nga to sa imong kasing-kasing o nga to sa imong utok. So, mga na nga muban makuyapan. Mas maayo gud siguro nga magpa-laboratory test ka, Mimi, no? Find out sa naaba kay heart problem. Unsa may mga diagnostic procedure pagsuta kung sa katao naabay sakit sa kasing-kasing test. Kanang of course kanang EKG or ECG, to the echo, kanang stress test. Mo na pagahimuon sa mga cardiologist sa hospital, no? So mao na nga magpa diagnostic procedure ang gyud ka, no? Ari sa Sugbo magpa ECG, to the echo o stress test. Okay, mo na ako kasulti Mimi sa una nimong pangutana. Ikaduhang pangutana, nagpa-doktor nako. Apan ingon ang doktor nga wala ko'y sakit sa kasing-kasing kay limpyo ra ang akong ECG. Pero ingon siya nga bawal na ko mukaon og halang kay acidic ko. Ingon ba di ay ana ang bation sa acidic nga tao na murag may sakit sa kasing-kasing? Acidic mukuan mo gud siya murag gastroesophageal reflux ba mi? The same as heart attack. Mura na siya kumura mo kung heart attack pero gastroesophageal reflux ang mahitabo kung ang imong gikaon acidic. So you need further test to rule out completely kung cardiac ba yun ang imong problema. So, cardiologist yun ang imong doolon. I am not sure kung ang imong gidool nga doktor diya sa Hinatilan, cardiologist ba yun. Kaning mga cardiologist, balikon ako, mga medical doctor ni sila nga nag-specialize sa mga problema sa kasing-kasing. So, magtuog ka nga na kay sakit sa kasing-kasing, pero actually nahitabo nimo, posible acidic ang imong mga gipangkaon, kanang gitawag nato og gastroesophageal reflux, no?
ang sayop kung magpataka lang ka og kwan kanang inom-inom itong tambal, careful yung kadana, no? Ikatulong pangutana. Diyan ka usa nga nakuyapan ko, gipatumar ko nila sa tambal sa ako magguwang na may sakit sa kasing-kasing ug na-okay ra ko. Wala ka ko masayop tong doktor nga nag-check up nako. Ngay ka kung magpa-check up og laing doktor para si kan opinion. Pwede ba nga magpa-ultrasound ko sa akong heart nga dili mo agi og ECG? Ang imong sayop, nga mainom kag tambal nga dili sa imo, ha? Ayaw gyud ginom-inom in general, ha? Kung naminaw na to karon, ayaw gyud ginom-inom og tambal nga giinom sa other members of the family. Kay wa na siya agi og inunta examine sa doktor. No matter man gud diha ang dosage ug ang frequency, ha? Kung nakuan ka, naarang-arang ka na ito, nasurtihan lang ka, pero naalagi mga kuan ni ana, na mga adverse effect, no? Sayop ko ito, maginom-inom ng tambal, na dili para unta sa imo. Iguan siya sa cardiologist, musuggest ko, repeat ECG, to the echo. Kining to the echo, mo ni say, butas-abot ultrasound ni siya sa heart, ha? Ultrasound sa heart, mo na to the echo. O stress test. So, mo na pagkahimuon, ni mo, diya sa asar ng ninyo, hinatilan, no? Na may mga hospital na sinatilan. Diya sa Malbual, diya sa Malabuyok, ay, dagko ng mga hospital diya. Okay? Ikaw pa itong katapusan nga tungutana. Idool sab ko mananambal kay magpahilot punta sa akong kabuhi. Kay basin sa kabuhi ning akong gibati. Apat ingon man siyang may sakit ko sa ilawom sa akong kasing-kasing. Mang wala, kini makita sa doktor. Gusto ka siya, kinsa may akong tuan, mag-repeat ECG ka, to the echo, o PB Holter monitoring test, no? Dili lang po mo komentaryo ano yung mananambal, okay? Mo na practice sa mga rural area, no? Manang, diba masuko mo na ako, yung Dr. Obra, no? Ima mong negative og comment sa among mga pamaagi pagpanambal. Okay na, sige, padayon mo silang pamaagi, pero doktor mong ko, medical doctor ko, sa ako'y kasugyot nga, mga medical procedure po nga itong pagkahimuon, no? Kung moingon mo nga, wa makita sa doktor, kung tanawon lang, ako, doktor man ko, no? Tanaw ko sa katao, di ko ka balo dayon, no? Kung sa bagay imong ng mga problema yun, in deep ba, kanang laom-laom nga diagnosis, kung dili ka mo agi og diagnostic procedure. So, mga na, no? Wa ko maingon nga sayop tong imong mananambal, wa ko maingon nga nasayop ting imong unang doktor, wa ako lay kasugyot nga magpatanaw kag cardiologist. Repeat to the echo, kining ECG o stress test. May bala na to kung doon na pa kay sakit sa kasing-kasing. 40 years old naman ni si Mimi, no? We have to roll out, no? So you think positive, and positive things will happen to your life. Alright? So once again, ako si Dr. Rene Obra, maingon nga hinaot nga naan sa kuwin ng kutlong pagtulungan karong adlaw. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 ng istasyonan din sa Sugbo. Alright? So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.